Hello mga bay, mga kaisang bingay. By the way, ako karon sa Baigad, Bantayan Island. Ang nakita ninyo, of course, no, ang nindot kay talan-awon ang view nato. Mura ni siya og gamay nga lake diri sa Baigad. Kaya mao ni siya ang dan. Medyo lapat-lapat, no. Nindot kayo siya kay peaceful, serene niya ang sunset na siya na makita na nato. Although layo ni siya sa dagat-dagat nga mga resorts, but isa sini sa mga nindot kaayo nga talan-awon nga ato ang gina-standbyanan usahay diri. By the way, para sa mga bagong followers nato, but diri man ko na-assign sa ato sa isla Bantayan Island for almost 3 years. So daghan tag mga nindot nga kasinatian pagbisita sa mga masakiton, mga sakramento. By the way, kaganihan nakabisita ta sa usa sa mga suod nato nga higala. Bisita dala og mga pag-ampo nato. So ikaw, kumusta imong istorya sa Easter celebration nato? Kasaulugan, pasalamat nato kay ang atong Ginoong Dios na banhaw. So let's sing hallelujah. Kay mao man na ang ato ang awit, no? Hallelujah is our song. Mga bayong mga kaisang bingay, ilabi na sa mga new followers nato sa Isang Bingay. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta, pag-share, pag-like, pag-send og mga stars, ilabi na sa itong live sessions. Usab, please don't forget to help us, no, mag-grow ang atong YouTube channel ay Isang Bingay 2.0. Kay mao ka na atong panikamutan nga makahimo kita og live sessions o usab makahimo ta og live sa atong mga santos nga misa. So mao na mga bay, kinahanglan usab ta mo relax, mo pahuway kay para makapadayon ta sa pagpangalagad nato sa simbahan. By the way, kumusta? Shoutout sa ato mga followers nga labi na ang mga daghan kay follow sa ato ang mga videos o sa atong live session. Salamat sa inyong kanunayng pagsubaybay. Salamat usab sa atong mga kaigsunan nga nag-subscribe sa YouTube channel ay Isang Bingay 2.0. Salamat kaayo. Hinaot unta makita-kita ta dito mga kaigsunan, ha? Padayon ta sa pagpangalagad kini ato ang mga videos mga kaigsunan, no, sa inyong pag-follow, no, tabang sad kamo pag-evangelize sa atong mga kaigsuonan. So please help share sa atong mga video kay this is our new way of evangelization. Ato nang paningkamutan nga mabuhat nato ang atong mga videos, mga inspirational videos, prayers, reflections, meditations, so on so forth. So paningkamutan nato even atong mga sacraments nga atong pagbisita sa atong mga kaigsuonan. Ato nang buhaton, no, aron makatabang kita nga makahatag kitag kadasig labi na sa atong pagtuo, labi na sa atong mga kaigsuonan nga medyo shaky na kaayo diha sa pagtuo sa Kristiyano nga kinabuhi. So mga kaigsuonan ato sang libuton balik ang unsa na naa diri sa ato sa Baigad. Yes, kalakaw sa ta mga kaigsuonan. Peaceful, walay samok, no, nindot kaayong lugar.